Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wallahu ila an yarithallahu al-arda wa man 'alayha, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pag-aryami, guskan mo mga bubayami, naguskan mo mga aryami sa Islam, giyang kutuwa kiyan ganiyo ko salamakan na ginanda ni Mia Bubaloy apadada ta Amerikano, nagusaman sa mga Amerikano, sabaniyo din mambagian so kalilintad, naguso kapipya ginawa sa isang kaya dunia na sampur na sa alungan na Maori, sa ay man to mapanutultan mo pada sa ko bendingan ko tarikhul Islami na giyang kaiyaw pa man na bendingan so sabab kiyagba o kapupagingad o mga Muslim sa ingda Baghdad. Ginan so iningaranan sa history the Fool of Baghdad. Ay man na niyan na so kada to sa Islam sangkot wa masa na mitaman-taman si ikumasa waya na niyan na Abbasid Dynasty o di na Dawlatul Abbasiyya miya ka sobra so talugatos ragun kapakandida to Iran. So Abbas radiyallahu anhu na bapa atitu unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na takdir wallahu ta'ala so kaypus bawata Maawiyah na ayap man na miya kakapat ko mala akadato sa Islam na supman sumbuwata Abbas ayama na niyan na bapa atitu unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na giyang kuto paman na miya ka tetalunduga sila nun ng bata-bataan na tamang ko mga apuiran, tamang ko kabubudangkiran na kumiyapat sa sobra so talaga to sragun akya pakandeto Iran. Kaya mo to na takdir wallahu ta'ala alang-ulangwan ayama na niyan na pagkaulawla sa ikudunia na anday ka teman-teman ng kutuwa kala akadato nagugyang kuta kala atamok uli nagugyang kutuwa kapipya ginawa na ayap manaw pamanay sambiun wallah subhanahu wa ta'ala nagyang kuta tiyubayan sa andabay ni kuan niyang buang kutaw pama na pamamagayan niyan na ipambagayan niyan sa iku mga manusia mga urip niyan sa isang kaya dunia kakagiyat tapanganan wallah subhanahu wa ta'ala o ande ay taman aayama na niyan nakasabar tanu kapantang tanu naguay taman akam bibilang atawi tanu si iku ande bay ni kapsimba tanu si iku wallah subhanahu wa ta'ala. Ayaw to mabubaluyaw pamana initapang wallah sangkot waragun amini pantag sa 1258 sanggibu agu 200 ragun agu 50 agwalo sa eko Orian o kaya wapat o Isa alaihi salatu wassalam na giyang kaiyaw pa man na dunia na kaya yung kungang kaya dunia tabiyata ko Allah subhanahu wa ta'ala na inad niyan so mga Mongols o di na mga Tartars ay nikakalkasiran sa dunia nagyubatiran sulang-ulang wana ingad ayama na niyan na mi pag-ubayran na taman sa pamana giyang kutay ingdiran na kaya ganataniran kapupunan niran na ingad agya ingda Mongolia at sa isang kanapaglatan ay ingda China agugya ingda Russia na miyataban niran lang unang kanalang wana ingda makalilibuton taman sa Russia gugya China na susulad duwaya maana niyan na miya ka 10 ragun na sobra so 10 ka milyon, 10 agwalo ka milyon na mini record sa historya miya patay ang kuta mga tao. Na liyo pa aniram manang kayaw pa man na ingda mga Muslim, giya Pakistan, Afghanistan, giya India, na miya tabaniram man na taman sa ayama na niyan na miya pikiriran suldaniran ng kaiyaw pa man na lupa Hijaz aron matatago ang Makkah agugya Madina na ay miya tiro mga panunutul sa iku mga sa iku Islam na miya pikiriran na kakawairan naguna si isang kaiyaw pa man na lupa Arabia kakagiya aw pa ma na lupa abagaba lupa a diserto ada magtu na pamumulan
nada akakwairan naguna. Kagya mo to na lipas siran na aya liyo pa iran nagya ing da Baghdad kakagya gutoy mabubalo ya asima o di na panuruganan ang kayaw pamanan detoan buwataan wabas aya makandidato ku Islam iningaran sa Daulatul Abbasiyah o di na Abbasid Dynasty. Kaya mo to na aya kapapantagan na kadato dato si isa Baghdad na sa kanyan so al-musta'asimu billah. Al-musta'asimu billah. Miyatero mga panunutul isa aw pamanasipat yaki ito na kurangun so katigro. Kurangun so kakawaraw. Nasang ko to kaya pa ka anda ba ini masa akapakanda dato yan na ad na wasirian ayama na niyan na makatipu awasir. Nagyang ko to wasirian asi al-alqami padkuwaya maanan yan na mga Shia na petipu niyan uli na pagkararangitan yan sa mga Sunni na pagkararangitan yan ng kutadato sa sekreto. Anto na ipinggulaw lang kuta wasir na miyakip murasala, miyakip pakawita sa surat sa iko dato o mga Mongols at kanyan so apo Genghis Khan asi Hulako. Ayaman yan na uman yan, sa kailay niya na upama nakapkalubay ko mga Muslim, mag-iingid sa Baghdad, napupunutol niyan sa isang kuto pa mga riduay. Sa taman, sa ema na niyan, napitero yan sang kuta pa mga riduay, sungkano si din katantod na upama na malubay sa mga Muslim sang kayamasa. Takdir wallahu ta'ala, ayabu aminito ko mga Muslim sa isa Baghdad na miyalong gumsiran. Sang kuta masa, nagyang ka na naing da Baghdad, na miya Kalala City, ako compound. Pamanada lagi dia na malaa Sweden sa dunia, dapat na malaa Sweden sa Europe, sa isa Amerika, na aya pinaka malaa Sweden, nagyang na Baghdad, aplawi ang kukatao, ron matatanggu ang kutay iningaranan sa Baitul Hikmah, aya maanan yan na House of Wisdom, turugan ang dudun sa waya maanan yan na ilmu, dudun sa ungang na ron pagkalawi sumiyakat sunu-sunu ang mga dato sa ikaw Daulatul Abbasiyah na ayamaan na niyan na inik kalak mambu ang mga tao sa Europe ang mga dato piyagadatan nila na tanto sa mga Muslim kasabab sa ikwayamaan na niyan na kawarawiran na gusto kala o kadato iran. Takdir wallahu ta'ala miyat takatak sa mga Muslim na ay mala nagyang kuta dato na piyang niran sang kuta sa sugu daan sila na makap-meeting. So kiyap meeting iran na yaman na yan na kiyaw pakatangkiran na pitero ang kuto pa mana dato na matutano. Giyang kuta wasir na tigin na di tanu matu ka batanud na yaman na yan nakwan surindir. Kadi tanubuan di tanubu makato. Oriano to nasuka kaya pakapagayaw ng kuta dato tigman ng kuta wasir akwan batanud na kwan. Ato pendili niya ng kuta oras adiran di kuan kap meeting na taman sa miya baluya miya katlo gawi nada sila na makapasad meeting na agyang kaiyaw pa man napupunayaw sa liwa miya kadiyan diya nga mga sundero giyong kuta tigiran ay bumbura umbi na suwi apila na kaya rarangitan siran na anton ay pinggulaw layran giba iran ang kutwa pamanagit ang kutaw pamanakwan. Giyong kuta mala apintuan ang kutwa city sa ingda Baghdad na miya kasulad siran na giyang mambuong kuta datok nag-YouTube nga mau masupay na la desisyon yan sa mipendisiran sa maputi na inalawiran ng kutwa pamana dato miya kataling umaagumugubot na so kaya pa kaya alaway ranon natigang kuta dato akagye sumirindir kano tiguda to o mga Mongols akagye to sumirindir kano lalang wana armasyo na buganiyor kami betad niyo na surindir niyo na miyang gulawlad no to na kagyad na upama na makasurindir siran na anto na ipinggulawla ang kuta upama na gumugubat na ayaden ayno na aniran aw pa man nabiw no iran nagyed ng kutwa Amiril Mu'minin dato umya maratiyaya gi na ino tanu pupunutula kana ba ay buman na pakaukit no wallahu ta'ala sa pa man
Tiuba kasiksaan si isang kadunia na sumanga kafir kasupun sumanga muslim. Peter Allah, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kalakan niyo so fitna, kalakan niyo so tiuba, aknabu abaya, sugatanun wallahu ta'ala na sumya maratea, so mga dapa maratea, so mga kafir ka isugatian pansi kumya maratea. Kaya mo to, na biyuno iranang kuto pamanadato. Isa apianu tulo mga panunutul na so kambuno ay ranon na daan iran asiwatan sa ema na niyan ng bula mata. Inilputiran na mata niyan. Na kagya mapatay ran ng kuta dato na pera bayram man na mamuno sulang mo na sundaro. Na kagya mapatay ran sulang mo na sundaro na piyamanikan sulang mo na walay na ema na niyan. Na dinya maniran subabay wata lokas taman say kaririga na biyong iran. Ini turuno to wallahu ta'ala ang mga tawada ang mga ranu niran sa ikulagi niran na manusia kakagi ay pipikir niran na pendatuan niran na dunia. Lagi nang kaya swaswa yang kaya pamana mga sarwang ataw, yang kaya mga Amerikano, mga Yahudi na pendatuan niran a dunia kagi pipikir niran. Sama no to mga urip no Allah na miya kapat pulo gawi ini pamumunuan niran sa isa ing da Baghdad. Na miya panutul wayama na niyan na mga tataukiran sa tubad-tubad agyang kananaw pa man lawasay gapurat sa isa Baghdad na andabay ni ayad na ini tuga yan narugo. Na kagya panaw pa man na matuuniran sulang ulang wana kitabu mga Muslim at tataguun si ko mga maktaba, mga library na andabay ni gatusan ng gibu, puluan ng gibu pa man kitab na andabay ni inilibadiran sa nga nalawasay purat na aya din miya baluwi alantayaw pa man na pakiukitaniran sa ikwema na niyan na mga kudairan sa isang kuta pa man na kaya kuwaayran na diyaman sa isang da Baghdad. Bininasayran pansumiya kalala irigisyon pakay aw pa man nagyutwi isa kasasabapan sa kakakawasa ay inged da Baghdad sa giba Iran. Mga urip wallah miya panutulo mga guru tanong. Giyang kota pa man ngay akyan gang kurun na isan ko malang ang mga alaula tanong sa isaran ng akasurgaan wallahu ta'ala. Giyang kota pa man na loks tanong si Ali Mukhtar Abidin kagiyakun batiyong nira ng kutwa pa ma na miya patayran na lagi dumay ito abubungan. Doon ay miyang gulaw la na isa pa ng pamanakwan miyang gulaw la sang kuta masa nagyang kuta kaya talawi ko mga Muslim sa dedinaw pa man na mapamikiran iba pagato sa isang kuta pa man na ingdu. Na miya kaysa siya matatago si isang kanan komentaryo si isang kanan Nobel Quran na ilayan yung sang kutwa kapusan na pamana mga pandangan ang kanan na translation ang Nobel Quran na ilayan yung kami panutula ad na miya ka solid sa katawa bubay Mongols ang mystery na kaya solidan yan so magatos kataw labi magatos kataw ang mga Muslim ang mga mama na Peter yan na pamuno na kan skano. O mani isa na kuwasan da kaslan yan sa ikwayama na niyan na ulo niyan kapanumbalin na kan skano. Natigiran na umay. Pakala na ta kaming ka. Kamluluba kami sa tad sa miya sa utaw man isa ator anta akakayo na pamanamiyo lunun. Natigyan na kaya lipatan ko sa padang nagkasuyanakan. Na pwede pati ni man ang kuta did na miya to sang kuta mga tao. Ka ini binsa wallahu ta'ala so kalak sa isang kuta mga Muslim. Na tiubaanan wallah subhanahu wa ta'ala. Na pangnintanok wallah, aditan mo na maswa. Ang kananaw pa man nalagidanan na tiuba wallah. Ay ni tiuba sang kutaw pa man ang mga tao. Madiadi na miya ka umaangkuta sa kataw bubay. Na perabay niyan siran mamuno. Na dun ayam anan yan na bamimbekeg kalagi dun o pupunong bali sa pa man ang mga manuko. Giyang kuta miyan nagakan sang kutaw pa man naguro tanong. Ay ni pangutban yan. Ay kadwa na matatag ipagisi akan mambusi ko mga bulay ko na mga Arab na benar na miyang gulaw-law to. Liyo pang ko kididakatian sa ikupandangan history na kagya marda kang kuto pa man mga tawa miya patayran. Kaya miya teru a populasyon
udi na magiingad si isayang da Baghdad na ayakadaklir na sobra sa 800,000. Ikadua kaul na sobra sa 2 ka milyon. Pinakamalaas widid sa dunia. Nagyutoy pa man na pima sa kiriran na sangkutwa masa na daaw na aniyan amala pa man na kaya prabay. Udi na pirabay ang mga tao, pima sa kirang mga tao sa isang kuta pa man na masa na da panunaan ng kuta pa man na inikidiiran sa isang da Baghdad. Kagiyamarda kang kutakwan na madu ang kutaw pamanakwan. Mga tao na inibayugan do sa isang dasam sa isa Syria na palapalid miya sakit so tao sa Syria. Tiyubaanan wallah subhanahu wa ta'ala. Kagiyaw to mga uripon wallah na ginan ni pamanatakwan. Punan giyang nga na mga tao natiyaro sa nira na yung damisir, nagyubatira na yung damisir na miyataban sila ng mga tao sa yung damisir. So kapapantagan na sultan sa Mamluks dynasty as si Sultan Saifuddin Qutuz na tiyaban yan siran sa isang kanapagilitan na Palestine na gugiyakwan. Ay na niyan na yung damasir na miyakasurindir sa mga Mongols na perabayran mambumamuno na ayapiya ka sa mga uripon wallah na sulang-ulangwan na pamana so kadaklan sang kanan ng mga tao na sumiulod silan sa ikwagamay Islam sa tiyari mairan sa wagamay Islam. Ilay ni man ang uta kapatingraw wallah, kapsambi wallahu ta'ala sa iko mga puso mga manusya, amiya makaratarata ipuso na budin ayam anan yan na siyambian wallahu ta'ala sa mga puso iran na mimo Muslim siran na ayam anan yan na miyang dud siran si isang kaya pa man ng mga ingdakwan. Bituan sa Karat Asia, uli na kontinenta Asia, na sumiyon siran si isa pa man na India, na piyakatin giram man sumugal empire, uli na Mughal empire, andabay ni Saksi Suruto, o pa man na ikadwo tuwang kananakwan, kadato mga Mongols, na ugaid na mga Muslim, amiyawidun, ang mga dato. Dudun si kay Sultan Babur the Great, si kay Sultan Akbar, si kay Sultan Sajihan, agyang kanan amimbalay sang kanan na Taj Mahal sa India. Pagnintan si wallahu ta'ala, giyang kaya pa man na, kaya alwiyatan si na ditano pagkadaan sa pagasa, ditano pagkadaan sa panginam sa iko, bagro agama tanu agama Islam, kaapya pan tiyaban tanu sa sandiyata iman to. Kada amala ay binto mga muslima sandiyata ugaid na ay makatataban sa dunia iman to, nagyang kaya da'watul Islamiyah, na ay na niyan na miyak kalala iniya sandiyata mga muslim, umyug swallahu ta'ala, ay ipakal ko mga ridu ay wagama. Siya kang butaman na, wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.